Unsay aming buhaton kung isalikway ka? Ngayong adlaw diha kaninyo mga igsuon, anya na usab kita ni ining palandong The Daily Gospel Reflection sa Archdiocese of Cebu. Kini na usab si Reverend Father Kim Ray Pintor. Ug niining adlaw nga Martes sa ikakauhaan og unom nga semana sulod sa tuig, atong pamalandungan ang Ebanghelyo sumala ni Lucas. Diin gisalikway si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa mga tawo sa usa ka balangay samtang naglakaw sila paingon sa Jerusalem. Ug imbis nga manimalos sama sa buhaton unta sa iyang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, gibadlong sila ni Jesus. Ug human nipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Karong adlaw usab atong gipasidunggan ng atong isuon nga si San Lorenzo Ruiz ug ang iyang mga kauban nga martir. Sama sa Ginoo, nagasinati usab siya ug dili maayo nga pagtratar. Giakusahan siya sa pagpatay, gisalikway sila, gisakit, gani gipatay dito sa Japan sa ngalan sa pagtuo. Kapanbisan pa niining tanan, wala gayud matinag ang pagtuo ug iyahang baruganan. Kinitungod kay klaro kaayo alang kaniya ang tumong ug tuyo sa iyahang pagpakabuhi. Ug diha nabantong siya sa iyahang mga pulong nga I shall die for God and for Him I would give many thousands of lives if I had them. Mga igsuon sa espesyal nga paagi, atong iampo ang atong mga igsuon na nagtrabaho sa laing lugar, kalman o abroad sa ilahang mga pamilya. Na pinaagi sa panganiya ni San Lorenzo Ruiz, magmaligo nunta sila sa ilahang pagtuo o paruganan isip Kristiyano, taliwala sa dili maayong pagtatar sa pagsalikway sa ilahang. Sa atong bahin, pag-ampo sa kita na dili unta kita magpadala sa kasuko sa pagpanimalos kung ugaling isalikway kita. Hinunua, sama ni Jesus, makatun kita sa pagkalikod sa pagpadayon sa lakaw sa ato ang misyon. Amen. Sa makausap pa, kini si Reverend Father Kim Ray, huwag hangtod po umapuhon sa lainosan na pagpamalandong. Ayo kalimot sa pag-like, share og subscribe sa mga social media platforms sa Archdiocese of Cebu. Daghang salamat.